Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Minanamayong ito guys. Kung mahiligong ka og traditional hilot, first time ni mo ni nakita tanawa gyud para sa mo ni basig makatabang na. Ayan. Ang to sir. Ganito sa Unsa man tong ipamati? pilot ng diri zero kay sakit kay Ay hilot to patawa pa. wala pa. First time run. First time pa. Kanang nagday ba nag-bright mo. Oo. Sakit diri oh. Sa may pako. Lubos pa ko. Likod. Sige sige. Karon Pilang adlaw naman na. Mamina nimo. Karon nga gi kung nag-dive layo ba. Mapila ka days na. Pero dili mo wala siya kung kano pag mag-dive lang kung layo. Ana lang. Tapos yung dive layo bago lang. Hmm. Grabe yung sakit niya di mo wala tapos nandun karon Napagod siya bro na. Nasya. Pag nagay na sangit. pag di kong dive. Halang lang ako sakit lang o naman. Wala Sakit, mahalang, di mo mulmul, murag. Ana. Mana. Drive motor ba. Kung labi nag-long distance na. Hmm. Pero dili na mabiyahe. Karon. Na. Pero yung may Sige sige. Sa pilain sir, tungos anang mga nanin mo. ito lang. Mga nilain, mga likod, hawa ka na. Sa island rin masakit sa likod mo. Usahay. Baba. Sa pagyod, Ito. wala na. Oh. Ako na lang mangita sa uban. Sige. Sige sige. May nakabalo ka sa concert. Pagkita na nakita na sa Facebook sir. Kita na nimo, research nimo sa mga. Research na marag nakita na ako dati ba. Sige. Wala mo kay line nakita na. Dili ka vlogger? Dili pa. May vlogger ka ka ng mga joyride o sa ba nga kung bitaw mga anak. Dati kay Race Gentry ra. Sige. Asa kang balay mo sir? Dili na 3 de Mayo. 3 de Mayo. Sige, basig na kay shout out sir. Sa imong mga silingan. Okay na wala. Ha? Bago ra mo puti dito. Bago ka. Asa mo gid inyo de? Dati ka Cotabato. Unsa ka na board o sa imo ginang balay unsa man? Narag balis ano. Igsuon. Igsuon. Sige. Pero taga Cotabato jud ka. Hmm. Basig sa Cotabato, shout out Cotabato. Tao mo siya tato. Ha? Mga pala na barkada lang ako dito. Sige kasi mga barkadas Cotabato. Mga barkada lang ako dito sa taga Kidapawan. Kinapawan. Sige. So yan guys, shout out sa mga taga 3 de Mayo, Digo City, no? God bless po sa inyo ha. No, nasa sa Tiratong Tabangan nga mamayo yung ipamatis ko. So, siyempre naman sa pagkampus ko, o tanan numudool sa kwadre, magpahilot, magpatambal. Manikamot manikamot kung maayo mo, kung mo, pahit kay natin ginapamatis ko, no? Magkano mo, kay ginagmayra, no? So, ano lang, so karon na po nakikita ng video, please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot and Traditional. So, yan. So, magsuko na ko Hilot guys para sa inyo ano. Shout out po lahat po ng mga OFW. God bless po. Ito na pangalan? Ha? Ha? Arn? Arn. Ano ito noon? Yes sir.
Age 50 plus, nagbabago na ang katawan at mahalagang alagaan ang puso. Mag-doctor prescribe Centrum Silver. Huwag ka mainom, sir. Hindi ka mainom. Ha? Mainom. Ito. Dili mo nun. Camera ko. Dili mo inom. Ay, nag-ito. Ah, Sa ira. sakay. Sigarilyo. Wala po. Explain ko sa mo ha. Minawa ko kay importante ka na sa kalawasan ha. Ah. Dili lang para sa mo. Apil po ko na pinagod sa ito mga viewers. Ganito rin sir kung pagkamasayod, mag-ibalay-balay sa uric acid. Ganito rin. Kani sugar. Uric acid. Kani sugar. Ayaw kalimot kay mo ni top 2 sa mga pinapamagi sa mga tao ha. Madungog na to. So kani uric acid na ang sigarilyo inom. Kani soft drinks, kape, juice. Oo. Kung asan ginakusog mo mga ginapasulod sa lawas, mga ito yung maunag, mapiktuhan ha. Okay. Ngayon, dugay pa man. Sa bumuli na mga papi sa drinks.
ever imagine yourself living a completely different life? Being a completely different person? Not a moment goes by where I'm not thinking about what I've done. I want you to never have to go through what you're going through. You want me to keep living. Rumble number. Kiss Supermarket, pinakabarata. Macy's is 30 million Rumble number up to 3.